Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, Ginoong Dios Amahan, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala, ug pangayoon ta sa Dios ang iyang gugma ug kalinaw. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon. Kada kalapas sa kog dakoy amot, Sa una-una sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa anging buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala, busa Busa nang amoy ako kung Santa Maria kanunayng ulay. ug sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo ako iampo sa Ginoong atong Dios. kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaloy kami, Ginoo kaloy kami, Kristo kaloy kami, Kristo kaloy kami, Ginoo kaloy kami, Ginoo kaloy kami. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, among kalauman ug kusog, kung wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo, o pagpahimuot kanimo sa among mga buhat o tinguha. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo, gikan sa ikaduhang basahon sa mga kronikas. Human mamatay si Huyada, ang mga kadakuan sa Huda miadto og miyukbo sa hari, og gitagad sila sa hari. Unya, gisalikway nila ang templo sa Ginoo, ang Dios sa ilang katigulangan, og nagsimba sila sa mga Diyos-Diyos og sa mga larawan sa Dios nga si Asera. Og tungod sa ilang kalapasan, ang kaligutgut sa Dios miabot sa Huda og sa Jerusalem. Apan gipadad-an sila mga propeta aron pagdala kanila balik sa Ginoo. Gimaymayan sila sa mga propeta, apan wala sila manumbaling. Unya, si Zacarias, ang anak ni Huyada, gigamhan sa Espiritu sa Dios, og mibarog siya atubangan sa katawhan og miingon kanila. Mao kini ang giingon sa Ginoo. Tungod kay gilapas ninyo ang mga sugo sa Ginoo, wala kamo muuswag. Gisalikway kamo niya, kay gisalikway man ninyo ang Ginoo. Apan naghiusa sila bato kaniya, og sa sugo sa hari, gibato nila siya dito sa hawanan sa templo. Nalimot si Hari Oas
sa kaluoy nga gipakita kaniya ni Huyada. Amahan ni Zacarias o gipapatay niya si Zacarias. Sa dayon ng kamatay ni Zacarias, miingon siya, ang Ginoo maoy manimalos kanimo. Sa pagkatapos sa tuig, ang kasundaluhan sa Syria misulong kang Huas. Miabot sila sa Huda og sa Jerusalem og gipamatay nila ang tanang kadagkuan o gipadala nila ang tanan niyang nailog ngadto sa hari sa Damasco. Bisan tuod diutay ra ang kasundaluhan sa Syria nga misulong, gitugyan kanila sa Ginoo ang kasundaluhan sa Huda, bisag daghan sila kaayo, kay gitalikdan man nila ang Ginoo, ang Dios sa ilang katigulangan. Busa, pinaagi kanila, gisilutan sa Ginoo si Joas. Sa pagbiya nila kaniya, gibiyaan nila siya nga may grabing mga samad o gibudhian siya sa iyang mga sulugoon tungod sa kamatayon sa anak ni Huyada nga pari o gipatay siya diha sa iyang higdaanan. Busa, namatay siya o gilubong nila dito sa syudad ni David. Wala nila siya ilubong sa lubnganan sa mga hari. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa kanunay ampingan ko, ang akong gugma alang kaniya. Sa kanunay ampingan ko, ang akong gugma alang kaniya. Nakigsabot ako sa akong pinili, nanumpa ako kang David, akong sulugoon. Sa kahangturan ligunon ko ang imong kaliwat, ug pabarugon ko ang imong trono, latas sa tanang kaliwatan. Sa kanunay ampingan ko, ang akong gugmalang kaniya. Hangtod sa kahangturan ampingan ko, ang akong kaluoy alang kaniya. Ug ang akong kasabutan, uban kaniya mobarog nga malig-on. Himuon ko ang iyang kaliwat, nga mulungtad sa kahangturan. Ug ang iyang trono, ingon sa mga adlaw sa langit. Sa kanunay ampingan ko, ang akong gugmalang kaniya. Kung ang iyang mga anak mobiya sa akong balaod, ug dili maglakaw subay sa akong mga sugo. Kung lapason nila ang akong mga gimbutan, ug dili nila tumanon ang akong mga kasuguan. Sa kanunay ampingan ko, ang akong gugmalang kaniya. Silot
Gisgutan ko ang ilang mga kasalanan, pinaagi sa mga labot. Apan ang akong kaluoy, dili nako ihikaw kanila. Ni mangulipas ako sa akong kamatinumanon. Sa kanunay ampingan ko, ang akong gugma alang kaniya. Awit sa gugmag Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa mga tinunan, walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayud ang nga iyang dumtan ang usa, ug ang usa iyang higugmaon. Uunungan niya ang usa, ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios og sa salapi. Tungod niini, sultihan ko kamo. Ayaw kamo kabalaka sa inyong kanon og sa inyong imnon aron mabuhi kamo, o sa inyong bisti. Kay dili ba mas bililhon pa ang kinabuhi kaysa pagkaon, o ang lawas kaysa bisti? Tanawa ang mga langgam, wala sila magpugas ni mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga atoa sa langit. Dili ba kamo mas bililhon pa kaayo kaysa mga langgam? Kinsa man kaninyo nga pinaagi sa pagkabalaka, makadugang sa gitas-on sa iyang kinabuhi. Ug nganong mabalaka man kamo sa inyong ibisti, tan-awa giunsa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan. Wala sila maghago ni maghabol aron makabisti. Apan sultihan ko kamo, nga bisan pagani si Solomon nga dato na kaayo, walay sapot nga ingon katahom sa usa niining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili, nga buhi karon apan sa sunod adlaw, malaya o isugnod sa hugno, kamo pakaha, pagkadiyutay ninyong pagtuo. Busa ayaw kamo kabalaka kung asa kamo kanon, o imnon o ibisti. Ang inyong amahan nga atoa sa langit, nasayod nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga. Apan unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios, o pagkinabuhi kamo puyon sa inyong kabubuton, o ang ubang mga butang ihatag niya kaninyo. Busa ayaw kamo kabalaka, sa pagsunod nga adlaw, may kaugalingong suliran ang sunod adlaw. Busa ayaw na pun-i ang suliran sa matag adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Maayong buntag pag-usab mga igsoon. Sa atong Ebanghelyo, sa account ni San Mateo, gibalik-balik ni Jesus ang pulong kabalaka. Iyahang gibalik-balik pagsulti ang pulong nga kabalaka. Mao nga sa dili pa ko magpaambit sa akong pamalandong, aduna ako'y pangutana. Aduna ba mo'y mga kabalaka? O kung aduna,
Sayop ba para sa tuwa ang mabalaka? Salamat sa pagtubag. Kung adunay kabalaka, ang uban kanato magtinguha og pag-amping, no? Ang uban pud kanato mas magtinguha og pag-ampo. Ug kung aduna tay mga kabalaka sa atong kaugalingon, magmatinguha ta og pag-amping ug magtinguha pud ta sa pag-ampo. Aduna po'y mga tao, mga igsuon nga grabe na pud ka mabalakon. Kana bitaw murag dili na pud maayo. Ang uban kanato mabalaka sa mga gagmayng butang. Ang uban pud kanato butang nga way hinungdan. Mabalaka sa gagmay, mas nabalaka pud sa mga walay hinungdan nga mga butang. Kana bitong walay suoton nga bisti. Labi na sa mga estudyante nga mabalaka kung unsay isuot pagkaugma. Walay kanon sa lamisa pagkaugma. Walay lungagon. Naguulta nga basin unsa kahay isulti sa atong mga silingan nga wala tay ihanda sa atong adlaw nga natawhan. No? Pagkabalaka. Mabalaka ta nga unsa man kaha ang hikayon sa atong mga anniversary. Mabalaka ta nga unsa kahay akong dangaton sa sunod adlaw o sa sunod tuig. Kani daw nga mga kabalaka, mga igsuon, hangtod nga wala pa kaha ang atong kabalaka tungod kay paminaw nato na wad-an ta og pagsalig sa atong kaugalingon, na wad-an pud ta og pagsalig sa atong Ginoo. Tungod kay nagsigi naman ta og kabalaka or kaguol. Od kung nabalaka ta nga walay isuot, kanon o imnon sa sunod nga adlaw, aduna po'y uban kanato sa simple nga pamaagi, kana bitong ang inyuhang experience nga mabalaka ko tungod kay wala pa man miabot ang gi-order nako sa Shopee. No? Wala pa man miabot ang gi-order nako sa Lazada. No? Tinuod na mga igsuon. Ano ka? No? Gagmay ra na siya unya kana pud siya mahibong ta gamay ra kaayo nga butang unya gidaginot nato pag-ayo. Usa pud ko ani biktima mga igsuon, no? Nag-order ko og higayon unya magduha ka semana wa pa man niabot. Kabalaka or mga kaguol. Nag-ingon ang atong Arsobispo si Archbishop Abitoy, ang pagkabalaka sa mga gagmayng butang, ilabi na sa mga gagmay nga mga butang kalibutanon, dili kuno maayo. Bisan gani ang mga dagko o seryoso nga butang kung magsigi na og kabalaka, dili na sab maayo. Kay moabot daw ang panahon or sa punto nga magsigi na lang ta og kahadlok hangtod sa higayon nga dili na ta makalihok. Mao nay giingon sa panahon nga sa atong kabalaka nahadlok, naguol, unya hantod ang atong kaugalingon or atong lawas dili nakalihok, gitawag na sa ato ang mga psychologist o kana bitong anxiety attack, no? Nga mahadlok na ka, mabalaka na ka, nagunahuna na ka sa imong ugma og sa future nga negative kaayo. Mga igsoon, ang mga pagbati sama ni ana, kabalaka, kaguol, kahadlok,
Mao na hinungdan sa ato ang stress. No? Wa ta kabantay, ma-stress na ta. Unya, makadaot dili lang sa ato ang physical appearance. Makadaot po na siya sa ato ang emotional o spiritual nga aspeto. Ang kabalaka dili makasulbad sa problema. Mas musamot pa hinuon. Mao nga dili kita angay maguol kay dili man kita pasagdan sa Dios Amahan. Sama sa gisulti sa atong ebanghelyo. Si Jesus nag-ingon, busa ayaw kamo kabalaka kung asa kamo kanon o imnon sa sunod adlaw. Gani iyang gihilagway ang imahe sa usa ka langgam tali sa tawo nga ang langgam wala siya mabalaka kung asa sa mukuha og pagkaon sa sunod adlaw. Asa siya mupatog, asa siya mopasilong kung tang-ulan, asa siya moadto kung naay bagyo. Kay wala man sila pasagdi. Udkon ang langgam daw nga binuhat sa Dios, wala niya pasagdi, gitagaan niya og pagtagad, unsa pa kaha ang tawo nga iyahang pinalangga, angay pabakahata nga mabalaka. Sakto si Kristo mga igsuon sa atong ebanghelyo. Tanawa ang mga langgam nga pagkaugma sa hapon, sa buntag, sa sunod semana, wala mabalaka. Mao nga gihilagway ni Kristo ang kabalaka sama sa usa ka problema. O kung aduna tay problema sama sa mga kabalaka or kaguol sa atong kinabuhi, ayaw lang paminawa ang imuhang kaugalingon. Paminawa pod ang imuhang amigo nga si Kristo nga maoy nagbuhat kanato mga igsuon. Paminawa ang Dios sa iyang pagpaminaw, kinahanglan pod ta magpuyo sa matarong ug mas matinud-anon aron sa ingon ni ana hupayon sa Ginoo ang atong mga problema ug mga kabalaka. Ang Ginoo maoy nakabalo sa tanan. Busa kung nabalaka kita, kulang pud kita og pagsalig. No? Sama sa usa ka pasahero nga misakay og first time sa eroplano. First time. Miabot ang panahon nga second time, third time, hantod nga magsigi na siya og sakay. Apan sagsigi na siya og sakay, nabalaka gihapon siya. Nabalaka gihapon siya. Sa laktod nga pagkasulti, wala siya pagsalig sa ihang kaugalingon, wala siya pagsalig sa ihang piloto, wala pud siya pagsalig sa atong Ginoo. Sa ato ang ebanghelyo mga igsuon karong adlaw, gipahinumduman kita pag-usab ni Kristo nga dili sa tanang higayon nga magsigi na lang ta og kabalaka or kaguol. Ato apong tagaan og pagtagad o higayon nga mosulod si Kristo sa ato ang kaugalingon aron sa ingon ni ana hupayon ang atong mga kaguol, hupayon ang atong mga kabalaka, kay si Kristo ang atong Ginoong makagagahom, mao may mas powerful pa kaysa ato ang mga kabalaka. Hinaot paunta. Palihog manindog.
Ang ebanghelyo nagtawag kanato nga bug-uson nato ang atong hunahuna diya sa atong pagpangalagad sa Dios. Busa masaligod kita nga moingon, Amahan, nagasalig kami kanimo. Amahan, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sa walay pagkakapoy, muhalad sa ilang kaugalingon, alang sa pagpalambo sa ginharian sa Dios. Magampo kita, Amahan, nagasalig kami kanimo. nga makaamgo kita sa panginahanglan, sa pagpakitag pagtagad o pag-atiman alang sa mga kabos o sa mga nanginahanglan. Magampo kita. Amahan, nagasalig kami kanimo. Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw didto sa Middle East o sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog, o sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan o kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, nagasalig kami kanimo. Alang sa mga nasod diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, o nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo o diplomasya o dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, nagasalig kami kanimo. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita. Alang ni adtong mga nagaantos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila, o nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang o kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, nagasalig kami kanimo. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo Kamumot o Joel Chevalier Pari mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, nagasalig kami kanimo. Nga ang mga matuohong mihalina makaambit sa kadaugan ni Kristo batok sa kamatayon. Magampo kita. Amahan, nagasalig kami kanimo. Amahan, sa kanunay amo untang ipunting ang among mga kasing-kasing nganha sa imong mahigugmaong pagatiman inay sa mga butang niining kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.
Mga igsoon, magampo kamo, aron ng ako ang inyong sakripisyo, dawato nun ta sa Dios Amahan, nga makagagahom sa tanan. Dawato nun ta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, nining pan ug bino, gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag. Ang santos nga misa nagbago unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ang atong Dios. Angay ug matar. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo. Ang tanan mong mga tinubos magdayeg kanimo. Ug ang mga imong mga santos magmapasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog sa walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo sa lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og Panginoong kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanhaw, si Kristo
namatay, si Kristo namatay, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon at pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga matubang og moalagad kanimo. Himuha kami nga makalawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing dunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. O karon magampo kita sa Amahan, atong awiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Aman, anak, Sa mga langit pagdaygon, ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot din isayuta, ayon sa ang kalano namo sa managana, ihatag ka lang karungan lawan, upasayo ang kaligtasan, pag-asa maingon nga asay kami sa mga nagkasalanan. Upili mo kami ninunya sa mga panulan. Pinunuan mo sa kami sa Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan, atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ay man ang iharian, ang kahubog ang himaya, agod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo, naging kasimong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton,
Atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaasa kanino. Ipakita ta ang panag-inig sunay. Sa mga sana, kalibutan kaluy kami. Cordero sa Diyos, kanagawag ang sa mga sana. Sa kalibutan kaluy kami. Cordero sa Diyos na nakawagtang sa mga sana. Sa kalibutan hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga magkalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa ug kalinaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og panalanginan kamo sa Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dadaang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.